Santos nga mga misa ug mga ubang kalihukan sa Semana Santa sa Archdiocese of Cebu suspinsohon. Kinaron na maabagan ang gagamahanan sa pagpakgang sa posibleng pagkatap sa coronavirus disease dinhi sa Sugbo. Apan di angayang mabalaka ang katawhan sanglit mo pahigayon og misa ang mga pari nga ipaagi na sa social media. Sayra nato ang detalye pinaagi ni ining report. We already canceled mass gatherings. Buti pa sabad sa atong panagtigong misa, prosesyon, mga Dawn Rosaries. Mato ni Archbishop si Palma nga dili sayon ang desisyon pagsuspenso sa misa ug ubang mga kalihukan sa simbahan apan gikinahanglan kining himuon aron makaabag sa kampanya batok sa pagkatap sa coronavirus disease COVID-19. Ipatuman ang mass suspension sugod sa Marso 18. Gidasig ang mga tao sa pagpuyo na lang sa mga Pinoyanan ug didto na lang mag-ampo. Hinuon dunay misa ang mga pari nga masudong sa mga magtotoo pinaagi sa social media ug sa telebisyon. Ang mga kasal ug bunyag iuswag-usab. Hinuon adunay misa alang sa patay apan gikinahanglan nga gamay lang ang mutambong. Please don't feel that you have committed a sin if you haven't attended or participated in the Mass. Bisan og way misa sa mga simbahan, bukas gihapon kini alang sa mga tao nga gustong mag-ampo. Gipanghimugatan sa simbahan ang kaluwasan sa mga tao, busa gikinahanglan kini ipatuman ug tumanon nga protokol sama sa social distancing. Samtang apil sa suspensohon ang kalihukan sama sa Semana Santa nga sagad magtapok ang daghang mga tao. For the meantime, the very simple reminder is we put a stop, we cancel many of this because through this we gather so many people and we are afraid that mass gathering may be a cause of transmission of the disease. Samtang ipasabot ni Archbishop Palma nga ang gihimo sa simbahan usa ka akto sa kaluoy sama usab sa gipanghimo sa ubang mga diocese. Ato sa pagpahibaw sa protocol sa simbahan mitambong usab ang mga medical experts nga gikonsulta sa gihimo karon sa simbahan. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.